Hello everybody! I'm proud katulong sa Abu Dhabi. And na ko'y gamay nga comments atong duha ka babae ba nga nag-down atong construction workers kasi gusto nila kanang mga degree holder or seaman o nga naman og seaman unsa man di ay makatabang na gyud na nimo dai hoy daghan na asawa sa seaman og mga sundalo nga down sila. Depende ra gyud na sa atong pag-discard. Bisan paggamay ang sweldo sa mga construction worker, ug ikaw nga babae madiskarte, bisan pagkadama ra ka ug madiskarte ka dili ka hambog na kay marating. For me, kadama ko for how many years, pero nakapahuman ako og duha ka anak nako nga degree holder and proud cum laude ang isa and with honor din ang isa. Oh, di ba? Dili hadlang ang gamay sweldo. Kay miingon ka gamay sweldo dili ka kon skincare. No skincare.